Akong sugdan kini sa mga pangutana. Okay pa ba ta? Asa na tuod ka? Love ba ko nimo? Mauni nga mga pangutana nga gusto na akong tubagon nimo. Nganong niduol pa man ka? Umubiya lang manday ka. Asa na tuod ka? Asa na tong mga saad nga imong giingon tong una? Abi ko ba? Di ko nimo pasakitan. Igo ramanay ko nimo biyaan. Unta, wala lang tana ka ni Dool. Wala tana ko ron naguol. Wala lang tana at kung ka naghay. Di tana ko ron magmahay. Wala lang tana ka ni tawag. Ang di ko ron maghilak. Nganong niabot pa man jud ka? Kung mawala ramanday ka. Oo, kabulo ko nga dili magstay ang tanan. Pero please lang, kung mulabay gani ka, please, ayaw na lang og hapit. Ayaw na lang og hapit kung imong ibilin puro lang kasakit. Sakit kaayo nga ako nalay nagunit. Ako nalay nagunit sa relasyon na wala na diya'y padulngan. Relasyon nga abi ko bang magdugay. Relasyon nga kaing kong puro nakalipay. Relasyon man di ay nga puro ra pagmahay. Kaingon ko bag love ko nimo. Yung pagay kag I miss you, I love you. Love ko nimo? Sure? Love ko nimo? Pero nga nung puro man kasakit. Ano sa man diya'y tinuod? Kaya ako naglibog. Ato pa ba ning ipadayon? O ato na lang ihulong? Pasagdi na lang guro ko nga ako kang gukdon o pangitaon. Basin unya makamatkon ra ko og kapuyon. Makamatnon nga ako na lang di ay ang nag-apas sa relasyon nga dugay na impas. Pastilan nganong nakit-an pamanjudti ka nga wala mga ko kabalo kong unsay gugma. Kung kabalo pa lang ko nga ing ani di ay wala na lang ko ni try. Maong dawaton ko na lang na wala na ka. Wala na tong tao nga nagpakilig na ako tong una. Tong tao nga nagpa-feel na ako kung sa may gugma. Katong tao nga nagpaamgo na ako kung unsa joy gugma. Maong please lang. Sakto na. Kay kapoy na.